Nireklamo ang pipila ka mga residente sa Barangay Talima, Olango Island ug sa Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City sa gingong pugsanong pagkaltas sa 5,000 pesos nga ilang nadawat gikan sa DSWD ubos sa AX program alang sa Bayanihan Project. Ani ang report. Niabot sa 1,558 ka mga residente sa nagkadaang barangay sa Olango Island ang nakadawat sa tag 5,000 pesos na cash relief assistance gikan sa DSWD ubos sa assistance to individuals in crisis situation kun AX sa gipahigayong payout ni adtong Lunes. Apan may pipila kanila ang nireklamo kay anaa na lang sa 1,000 ngadto sa 1,200 ang ilang nada kay matud pa pugsanon silang gipangayuan og tag 3,000 pesos ngadto sa 3,800 pesos aron niamot sa Bayanihan Project sa ilang barangay. Usa sa nipadangat sa iyang reklamo sa Balitang Bisdak ang 23 anyos nga truck driver sa Barangay Talima kansang asawa ug manghod niini lakip sa mga beneficiary sa AX. Siguro kami ang ay muhatag ma'am kay problema naman siguro na sa barangay or sa gobyerno nga nga pa mga kwarta niya. Usapod ma'am crisis may gihatag nga kwarta. Dili ni sa pwede man siguro makahatag mo, magwala lang siguro yung crisis, baka nang ulay samot na karon mahalaga yung paliton mo. Matud ni alias Jaguar, atul na sa payout sila nakadungog nga kuhaan og amot sa ilang Bayanihan Project ang ilang nadawat. Busa, gipalipot niya sa luyo sa Mini Hopes Dome ang iyang asawa aron di kini maatngan sa mga leader sa ilang purok nga mo'y mangolekta sa amot alang sa bayanihan. Bisan palagi gisabutan pa na nila ma'am, sa muhatag ni sa dili na ang makuha sila kwarta. Kasi sa DS na gikan, walang sugo ang DS nga. Hatag nga mo sa barangay, di mo matay. Padakop ka mo, wala nagingon ng DS na. Susama usab ang reklamo sa 33 anyos nga media analyst nga taga Barangay Kalawisan nga sakop sa Kalawisan Urban Poor Association. Matud ni Grace, nahisgutan kini sa ilang meeting sa asosasyon, sawa pa ang payout niya atong March 3 apan wa siya nakatambong. Nangutan na ko sa association ato nga asa ang inyong kanang kasi tawagan ni kanang kasulatan nangita jud ko ma'am. Wala sila ilan ni sulti MOM ra. So dili gyud ko nga dili ko mohatag kay wala man may kahatag nga evidence. Unya mga to the day of sa payout gipaningi parehasan ni sir nga giari mi sa balay. Ipaninglan ni ibalikas ni maayo kay wa mi na mayad. Sa ilang tanang miyembro, duha sila ang wa ni sugot nga makaltasan ng ilang 5,000 pesos nga cash relief assistance. Busa matud ni Grace, gitangtang na kuno sila sa ilang asosasyon. Daghan ang nagbagulbol sa diri sa amo sir kay wala nila giklaro ba paguna. Mao din na di Gitataw ni Talima Barangay Captain Jovelito Arong Binyaniel nga wa siya sa Mini Hopes Dome atol sa payout kay didto siya sa mainland Lapu-Lapu. Ug ang city leader ra usab ang nagkupot sa nahipos nga salapi alang sa Bayanihan Project. Apan iyang gipasabot ang mga AX beneficiary sa katuyuan sa mahipos nga salapi gikan sa AX ug dili pugsanon ang pagkaltas. Ganahan mo nga ipatarong ng inyong daan, magkamot-amot mo. Ang kwarta sa sida, di mami sa pakuanan, awa mami ano. Kung gusto mo nga, mataring mo na, gamay yata si itong bayanihan, alam mo na. Samtang matod ni Kalawisan Barangay Captain Arcelito Pejo, ang mga mulupyo ora mismo ang nagsabot ni ini ug wa mag-apil-apil ang barangay ilabi na sa pagkupot sa kwarta. Ang mga leader sa matag sitio ang moduso sa pangan sa mga mahimong beneficiary sa AX ug ila kining iduso ngadto sa barangay. Kami mag-consolidate ana o niya among i-forward ngadto sa office of the congressman. Nga kuan. So the listing gikan gyud nila, it's not the barangay na mo identify kinsay tagaan. Human ang gawas ang mga reklamo sa social media, niluwat og pagpasabot pinaagi sa iyang social media page. Si Lapu-Lapu City Councilor Rufo Biring, chairman sa Ahong Cares Bayanihan Project. Matud niya, mismong ang mga residente sa barangay ang gusto moamot aron mapatrabaho ang mga interior nga daan sa ilang barangay o baka aron makapabarog sila og kapilya. Ang katawhan na dunay kagustuhan nga mosulbad silang problema, mangita gyud nagpagi. Mo lang hatagan sila, they would be capacitated sa ato ang congressman, sa atong mayor. Ma'am, unta ma'am, action na ng tanan ninyo ma'am, kaya dagan ng taong mga
sama na mga pobre nga nagilumilum mga kanang ilang ba mo na nagis ka Stephen bagay di lagi sila mag-istorya sa Samtang si DSWD7 Regional Director Shalane Lucero ditataw nga tibuok 5,000 pesos ang ilang gihatag ngadto sa matag beneficiary ug wa sila masayod nga aduna di ay nahitabong pagkaltas niini. Hinuon, gipaimbestigahan na nila ang hitabo. Sa payroll nato kung 5,000 yun na ito nol. Kung naay mga pagkaltas or what, maunang wala yoy labot ang DSWD ana. Wala yun nakahibalo ang DSWD ana. Not until na mo reklamo. So mao ni karon kay naay ni report nga gikaltasan. So ato yung susihon, atong i-validate. We have similar. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.